everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Hong ni Maruma. Uy, ang ako man yung gisuwat na storyline. Anong giibot man nagikan sa makinilya? Kisa may nag-ibot ini. Oh, tunay laing gisuwat. May laing may gamit sa typewriter samtang natuog ko. Sa may gisuwat. Hong. Kisa may bisuwat ini Hong. Oh, parehas pa sa gisuwat ni Mama sa dayo na niyang kamatay. Kinsa man kay nagpinuang nako. Ako ni ipakita ni Manang. Maneng, wa pa man manaog si Marla. Oh, lagaw man ang pukawan na lang. Kay mga na ta. Manang? Uy, Pa? Oh, Kinsa lang misod sa kong kwarto? wa may laing miso dito. mayo kay nagkamata ka na, Marla. Dali, lingkod dire. Mga na ta. Manang, doon na pinangilapot sa kumakinilya sa dihang nakatuog ko. Wa man. Anong nagapangutana ka man, ana? Marla? May nagbinuang sa kong typewriter. Giibot ang akong unang gitype o gilisnog lain. O sa may gilis? Kini o. Oh, papilong Japon. Basta ang nasuwat anang maong papel pa. Manang. Hong. Oh, hong nga word. Mo nang nasuwat anang papel nga gipulis sa kong gitype sa typewriter ni Mama. Si Mama nimo. Unsay si Mama? Si Mama tingali nimo ang nagsuhat. Manang, hunong niya. Ayaw pa pati kang sulti. Patay na si Lorna. Huwag di na siya magkahimo pagsuhat, ana. Pasaylo ako, Maneng. Pero nahinumdum lang ko sa kisuwat ni Lorna sa dayo na niyang kamatay. Kana gihapong maungpong. Hong. Marla, ikaw na magkatubag, ana. Ano pangutana ni mo? Kay ikaw na nag-type sa dahil mong katug. Maubitaw pa, pero Bitaw, Marla. Nabati pa dako nga nag-type ka kaganina. Unya, sa dihang giadto ta ka kay dinhi si Gabriel. Nakuyapan ka na. Nakatuog na. Mao nga gipaarsa ta ka ni Gabriel paingon sa imong kama. dinhi si Gabriel. Mao ka na, Marla. Huwag may tingaling hunaw-hunaw ni mo maayo kung unsay katapusan ni mong nahinumduman. Nag-type naman ko sa bagong istorya nga akong gustong suwaton Manang pa. Mibalik na gid siya sa una niyang sakit, Maning. Ha? Sige na. Mga na ta, Marla. Pa, unsa man gid ko sa bata pa ko. Tinuod bakit nga sleepwalker ko? Oh. Pero natural lang sa kabata nga damanon, matod pa struktur. O mula ko nga matuog ka. Mao ba? Sige na, mga na ta. Pero Marla, dili ka ba yun kabantay kung padung ka nang makatug? Ha? Parihas ganina nga nakatug na sab ka sa sahog. Ikaduha na ni mahitabo. Dili ka ba giday magkabantay nga padung na kang makatug? Pananglit, manghuyab ka, magduka ka. Wa ko'y mahinumduman Manang. Na. Ay na siya sa pag-una sa naitabo niya manang. Sige na, mga na ta. Sige, kay musay kong trabaho ugma. Hain magkanis Elgin. Marla! Marla ba? Mahi kay niya ka na. Mitunga ka na yun. Kumusta naman ka Elgin? Ang imong punog. Ayaw ko gunaw na. Mayon na kung unsaon nga makabiya mo anang inyong gipuy ang vilya karon. Elgin, lunes in town ronday. Daghang kong trabahoon man sa office. Ayaw na akong gisgutin ang imong kabalakan ako. Gawas pa, imposible nga umiya mi sa villa, kay bag-o lang mi nakabalhin. Pero... Husto na.
Salamat na lang sa imong kabalaka, friend, okay? Marla, Oh, kumusta ka na? Gabriel? Gabriel? Tuod Marla. Kung magkinahanglan ka sa akong tabang, niya akong number oh. Gabriel. Gabriel, salamat sa imong gi-offer pero okay ra ko. Mas maayo pero dawata lang gyapon yung papel nga gisuwatan ako sa akong number. Ay, daw hata day na day. Uy. Bebe. Ako'y butang ini sa iyang cellphone, Gabriel. Salamat, Gabriel. Okay. Sige ha. Niyara ko sa palibot. Bye. Hala, uy. Ay, mabuang ko. Ako antay ng ambisyon ni Gabriel, pero ikaw may yang nakita. Ayaw butang ikahulugan ang iyang paghatag sig number, uy. Ikaw no over. Silingan mo, good me. Ay, mo na nakaswerte ni mo. Kay silingan mo. Sagdi lang, kay tabangan ta ka nga magkauyab mo. Ay na lang. Kay klaro kayo nga. Nakatutok na diha ni mo. Ang iyang mga mata gunahon na. Naliman ka? Nga andaman siya mutabang ni mo sa kalisod? Iya naman da ang gi-offer ni mo yung tabang. Bisan kung dili pa katabangon mo. Ay, gusto na, uy. Manrabaho na tayo kasab anatang, sir. Sige. Pero magchika lang ko niya tas kantin. Wa pa man ko gutuma, uy. Hain naman sa Miss Elgin. Magigdungan ko na siya kaon ako. Unya nagpawa-awahi. Marla, Oh. dali oh. Di bakante din niya eh. Tipo na lang ako. Kuan, Gabriel, wa pa man si Elgin. Mo ba? Okay, ari lang siya sa akong lamisa pabuta. Sige. Dali. Ganina na ka nagkaon din eh. Bago pa lang. Nagpaabot ko nimo. Ha? Nga nagkataon nagpaabot man ka na ako. Kuan. Amiga naman ta. Unya, silingan pa gyud. Gawas pa. Gamay ra kay ko kaila din eh. Bitaw sabno. May mo bag makigdungan ko nimo kaon permi? Maud to? Dinis kantin? Ha? Nga nang dili. Ay, sorry nga. Nadugay ko gani sa kantin. Hello, Gabriel. Hello, Elgin. Mga ano ta? Ano na ko isulti ni mo, Marla? Sige, Elgin. Kaya na sabi gusto isulti ni mo. Unya na lang yung pag-istorya. Mga ano na ta? Manang, Oy, Maneng. Nauli man kag sayo. naglain ako lawas, manang. Mau mi pauli kong sayo. Pahuway na lang dito. Inom og tambal. Uy, may nanugtok man. Ako liable manang, kuhain akong tambal sa ubos, palihog. Maneng. Kisam ka ning nanugtok. Maayo kay ikaw ang nangabli. Uy, may tuyo ka ba? Ikaw gyud nga akong tuyo. Doon ako'y gustong pakisultihan ni mo maning. Ha? Dali. Sudoy. Sige, muna lang ko ninyo, Elgin, Marla. Kay doon na po kayo tiwasunon sa production. Sige, Gabriel. Sige. O, salamat sa iyong pagbangkag soft drinks. Okay ra. Marla? Sige, Gabriel. Ay! Oh. Anong kauban kanila bay? Ako ba imong gisultihan ba? Yeah. Ikaw. Tony, naunsa man ka? Naunsa ka? Kaisog ba ni mo? Wala ko kauyos, batasan ni Tawhana ba? Pride rin ako. Bay Tony. Ay lakas ako nga gikadungan ko sila kaon. O ganon dili man. Nga naibaw magyug ka nga nakagusto ko ning Marla. O niya, mo diskarte sa ka. Piti ka ron. Tony, ayaw pag-iskandalo din sa kantin. Mahimo ba? Dili ko ganahan sa kinaya ni Tawhana ba? Ako ba siya gisultihan nga nakagusto ko nimo? O niya karon, niya siya nakigsaon nimo. Ano ba yan, ha? O niya, nanghatag ba siya cellphone number? Oh my God. Mayo ba? Ay lang lain nagsabot ang akong pagpagigsuon ni Marla bay. Silingan mi.
Amiga na mi. Mao nga gitagan ako siya number. Mao di ay. Unsa may number nga gihatag mo niya? Unsa man para pangluto na? Tanaw na ko. Ay ba, sultian dala ka. Di ko gusto nga magdol-dol kang Marla ba. Kung may mo ba, hangyo ko lang. Kasabot ka tubag ko no. Kung pananglit na kagusto ko niya. Tanaw. Pugngan ba din ako Oy, nga kung kaugalingon? ikaw- Tungod lang kay nasultihan ko nimo nga nakagusto ko niya. Pagka, wa jud kay utak ba? Wa jud kay utak ba? Unsa? Gipasidan-anta na lang ka. Marla, Tony, ang saba. kalma lang, no? Ako gapugong na gusto ko galingon tungod kay na. Pero Nay kung mga ako- tao lagi, Tony. I know. Tanaw ko ng ubang mga tao, ni tanaw na ako. Naa ba na mo tanaw ng tawa na? Di ami tanaw na ako. Ito na sila kung unsa ko. Muna nga ako, hangyo lang. Di lang ko gusto mag-iinig ng anang kinintawhana ba. O niya, hagiton pa ko, ingnan pa ko, kung parang nita ka gusto ko niya. Pungan ba rin ko? Oh, murag. Kaya nga naman lagi kung That's a nakagusto ko great niya. challenge to me. Unsa may problema niya na, ha, Tony? Problema? Problema? Mangutara ka kung sa'yo problema? Oo. Kaya nga no, gidili ba day nga makagusto ko sa laing tao? Ha? Kinahanglan Unsa? kinahanglan pugnan na imong gibati ba para sa ingon niya na dili ka makatilaw gikan ako ani. Tony! Tony, ayaw! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.